Atong pamalandungan. Huna-huna ako, no, kung buhi ka, pag buhi pa ka ba nya, usa kas mga naminaw ni Hesus pagsulti niya ani mga 2,000 years ago, nya buhi pa ka hangtod karon, unsa kay imong bation? Awa di mo ka imagine. Ningon si Jesus ba, "Magsaksi sad mo mahitungod kanako, nya magsaksi sad ang Espiritu Santo mahitungod kanako. Nya magsaksi mo mahitungod nako kay kuyog man mo nako samtang buhi pa ko." Nya gipatay siya. Nya karon niabot nag 2,000 years, nagpadayon ang iyang gipangtudlo nga mao gihapon ang atong gihimo. Nya mingkuan na ba, natuman na gid siya. Gipanghinginlan sila sa sinagoga, gipangpatay sila. Niabot yung panahon nga ang nagpatay nila nagtuo nga nagtuman sila sa sugo sa Ginoo. Mao man nahitabo sa ato mga martyrs, labi na tong dunay panagbuak ang simbahan, labi na kadtong mga kusog na kaitong paghunahuna kanang Arianism, nga si Kristo dili tinuod nga tao, nga dili sad siya, dili tinuod nga Dios samtang buhi pa siya. Duna biya to'y mga pari, mga obispo nga niapil ato. Nya kadtong magsigig promote sa pagtulunan nga si Kristo tinuod nga Dios, tinuod nga tao, ila tong patyon. Mao nang daghan tag mga martyrs nga namatay tungod sa ilang pagbarog nga si Kristo tinuod yun nga Dios, tinuod nga tao. Ana ba? Daghan. Nya mo na nga ang katong naa man sa to sila sa authority, ilang patyon ang kadtong nagbarog nga sukwahi sa ilang gituhuan. Pero pulos sila nagtuos Ginoo. Gipatay nila ba? Nya kung ikaw ana naapil ka sa pagsulti ni Hesus hangtod karon, proud ka nga mosulti nga tinuod gining atong gisunod. Ngilingi imong tupad, na proud ka nga hinginlan ka nya patyon. Mahimo kang proud ana. Ha? Oh, wa man mo klaro. Ganahan kita kanang daygon ta na sikat kita, ang tanang tao motuo gyud nato ana. Oy, dili na maoy paradigm ni Kristo sa iya mga apostoles. Insa, "Gisultihan ko na kamo niini sa wa pa ni mahitabo, aron ini kahitabo ani di mo maluya, malig-on mo." Nya karon ang nagdaga na sukad kay gipamatay naman to, aman to kalapas og 100 years ang iyang mga tinun-an, nangamatay raman tong tanan na ay kasagaran gipangpatay man to pinaagig espada, pagbato, pagbitay sa cross ana. Pero karon nagsigi ang maong pagtulunan. Ang nagdala na niini mao ang Espiritu Santo. Siya na ang magbantay, magtudlo, maglig-on nato kung atong dawaton ang Espiritu Santo. Mao bitaw nga karong petsa 19 sa ulogo nato ang Pentecost Sunday, katong pagkunsad sa Espiritu Santo ngadtos mga apostoles kuyog ni Maria ug sa uban pang mga disipulo nga nitugdon sa ilang mga ulo nga murag dila nga kalayo. Mao to'y usas mga images sa Holy Spirit. Nga pagkunsad ato ning lig-on dayon ang ilang pagtuo, wa na sila mahadlok. Mao sad nay nahitabo pagsuroy na nila ngadto sa mga pagan territories, kutob sa maminaw nila og mudawat sa ilang pagtulunan, sama nila ni Cornelio, sama atong taga Antioquia. Inig sugod yun og preaching nila ni Peter, nila ni San Pablo, magyawyaw dayon sila og mga lain-laing pinulungan. Maunay ilang timailhan sa una nga ni kunsad na ang Espiritu Santo kay magsulti sila lain-laing pinulungan. Kadaghan na nahitabo sa kinabuhi nila ni Peter, nila ni Saint Paul. Nya kana ganing malig-on ang ilang pagtuo. Hangtod gyud na karon, basta mudawat tas Espiritu Santo. No, nang giimbitar ta nga motambong ta didto sa Pentecost Sunday. Mupalit lang mog ticket, 100. Nakagamay anang 100 nga tugpahan kas Espiritu Santo, malig-o na ka. No? Gamay ana 100. Naman gani ato mga online parishioners, murag ambot pila na to'y gisponsoran dito. Sobra na mating itos na po kabuok. Naay namalit og atong ticket dinhi para aning Pentecost Sunday karong May 19 nga, "Father, ako lang nang bayran niya," kanang ihatag lang na sa gusto mo adto nga dili makabayad sa 100 pesos, kay naningkamot sad sila nga daghan ang makasinati, kay maura man gyapon ang espirituha ang mukunsad, dili lang tungod kay nabunyagan na ta, kung dili ang pagpainit ba. Mura bag na may usahay, no, nga parehagod sa imong suga, para ni atong suga ba, kani suga nagsiga naman ni siya, pero dunay panahon murag mahurot ang iyang lana nga inighimo na to aning special event, mao ni ang pagbukbo, refill, i-refill ang kainit sa atong pagtuo. Gilingi ay mong tupad ing nainit pa karon, basig ang ato na lang panahon mo'y init, pero ang atong pagtuo bugnaw na bugnaw, mo question na ta sa mga sugo os Ginoo. Naa bitay ni text nako, ingon siya, "Pader, sige man jud kag yaw-yaw ana, kung kamo magpahulam ayaw na mo paningil anang utang. Hain man as Bible makitaan." Pastang pangita sa nako kay kanil laging bugo-bugo sa tanako. Nakaagi man gyud ko ana, asa man gina makit eh. Perting problemahan ako, may gani kay naay Google, Google ba? Sige kong padpad sa Bible kutob sa kong mahinumduman, di man jud ko kadumdum. Ako na lang gi-Google. Naa di ay usa sa mga verses, pero daghan man na diha sa Bible, kakatag-katag lang na siya nya, lain-lain pagkasulti. Naa di ay sa Luke chapter 6 or naasad sa Matthew chapter 5, kana bitang sumpay anang "Love your enemies." "Love your enemies" ba, sumpay ana. Ngano man? Kay kung maningil man gud kag utang, mahimo gina nimong enemy. Kanang nangutang nimo, mahimo gina nimong enemy madugay. Unang "Love your enemies." Nya unsa may buhaton matud pa didto, when you lend, expect not do not expect to get it back. Kung kamo magpahulam, ayaw na paghunahuna nga imo panang nga ikaw mabayran ana. Sa to pa, i-erase na nimo sa imong hunahuna nga mabayran ko ani ana ba. Okay na ninyo? Murag kuan, di man jud ko kay bright anang Bible, murag Luke chapter 6 verse 35 na ana diha. Luke 6:35. Suway ko nyog tanaw, wa gani diha, pangitaa lang diha dapita ana. Kani laging bugo-bugo tayo lang kay mugsalig nako nga makahinumdum jud ko specific, pero ang tudlo na gina diha, ayaw na mo paningil. Lisod ba na siya, kay moabot man na sa atong panahon sad nga naagi manghuwam nato nya di gyud kabayad or dili dayon kabayad. Kita gani karon, sige kog baligyag slot kay napatay bayronon sa atong contractors og sa atong gihuwaman, di ba? Ang atong building hapit naman ni mahuman, elevator na lagi construct kining atong kumbinto. Mga 38 million ang ato nang nakwintada karon, 38 million ang nagasto na nato diha. Unya 27 million ang atong nabayad sa atong contractors, so naay mga 11 million nga wa pa nato nabayad, pangitaonon pa na siya pinaagi sa slot. So mag-agwanta ng atong contractors nga di nato sila matagaan. Imagine na. I hope nga ilang gamiton ang Luke 6:35, no? Unya ang kuan kaning 27 million, naay mga 8 million ana nga hinuwaman sad nato, mga immediate needs nato. So actually 19. Kuan pa gyud, 19 million pa gyud ang actual natong mga katong gitawag og mga slots nga atong nahatag. So ato ning tabangan. Di ba? Tabangan nato. Ingka di man kapabayra ng utang, pader. Doon naman sa gisulti si Kristo, wa ko kakita na verse pero pangitaan niyo sa Google nga when you make a promise, unsa man? Fulfill it as if you were making it to God. Kung musaad gani mo sa usa ka tawo, tumana gyud na pakisamaha nga nagsaad kas Ginoo. So di na kinahanglan paninglon. Ana. Mao na siya disposisyon sa nagsunod sa Ginoo. Mao na'y gisangyaw nilang San Pablo nga nadiin sila lakaw-lakaw nga gihisgutan sa atong first reading og nitak ning lambo na hangtod karon. Sulay kuno ninyo nato atong sulayan nga mangutana kita sa Holy Spirit ba? "Lord, unsay gamitan nako sa akong kwarta?" Ana bitaw? "Unsaon ko ni paggamit ang akong yuta? Kining akong balay, Lord, unsaon ko ni paggamit? Unsaon ako pag-atiman kining akong asawa, kining akong bana, kining akong mga anak?" Dili bitaw kanang mag-agad ra gitag unsay atong nahuna-hunaan. Hasta kining atong lawas, "Unsaon ko ni pag-atiman akong lawas? Unsaon ko ni paggamit? Gahapon tibok adlaw gamisa ko, okay ra gyud kaayo. Nahibong lang ko pagkagabi, pagdayon akong higda, di naman ko katarong og higda, perti man sakita sa akong likod. Naku agoy, makabangon pa baka ko ani ugma? Perti yung sakita ba dire." Namot the stress tingali to. Ana. Kakarong buntag pag bangon sa nako. Oh, bangon man. Makakulikta pag tingali ta ani. Yung Ginoo, gamita lang gid ang imong lawas sa paagi nga para sa kaayuhan sa simbahan, kay anytime mo bagdown ra gyud ka. Oh, ana. So karon di na ko maghuna-huna ng healthy jud ko kanunay. Ang ako nga kada adlaw ako ning gispend ang akong kapasidad para sa kaayuhan sa simbahan. Sama pananglitan sa pagtabang aning mga kabos, aning atong pagpanghimog mga balay, tabang aning magsigig anhi nato dinhi mangayog mga hinabang og kining pagsangyaw og ang pagpamaligyag slot. Oh, di ba? Nya kamong namalit og slots, do not expect anything in return. Ang gusto sa Amahan, do not expect. Matud pa sa diri ni Jesus, ayaw mo expect nga daygon mo ana. Unsa man itong i-expect nga isalikway ta, nga pamatyon ta. Apan human ni ana, dunay nagpaabot nga kahimayaan. Ang atong i-expect mao ang langit. That is the desire nga gusto ni Jesus ibutang gid na sunahuna og dire. Pero dinhi sa kalibutan, ayaw pag-expect nga patilawon tag kanunay og kalipay ana. Ang atong i-expect yod kasakit. Pareho na ako god, lipay man kay ko magtan-aw dinhi. Pero doon na ba pipila ka mga tao nga magsige sa binuang og istorya nga rin ako, di ba? Ibutang pa ko sa social media. Oh, hinganlan pa gani tagyawa usahay. Pero sagdi lang. Kuan naman na, given naman na ni Jesus. Mahigugma ra man sa kuan ng mga kog yawa kay ay tinuod man sa nausahay, may pagkayawan-on man sa gyud ko. Mailhan man na nimong yawan-on kay mahadlok man na nimong mga tao. Di mo mahadlok og yawa. Hadlok ko eh. Nya, ako man ang mailhan nga yawan-on sa ko kay ngano man ang mga sakristan hadlok man ako. Hasta gani kani ako mga staff dinhi hadlok na nako. Ilhan man ani mong mahadlok kay ang naong mo formal ba, dili mo kiat og nana ko mo ana. Hasta kani mga lektor paningtod ko na sila usay mag-ana-ana ko, "Hey, Padre Siano ron mo." Ana. Mura sila bag mahadlok ba? So pasabot ana, ako ginang dawaton nga may pagkayawan on gyud ko. Lingi ay mong tupad na ikaw di kayawan on. Kamong mga ginikanan, dili mahadlok ninyo inyong anak. Mahadlok gani, yawan on ka. Kamong mga leaders, kamong mga naas kompanya, Di mahadlok ang inyong mga subordinates, inyong staff, di mahadlok ninyo. Oy, panington mo, nagbugbog gigabot tungod sa atong pagkayawanon. Pero dili na maoy sukdanan kung malangit ba tag dili. Kung dili, naa sa atong pag-angkon nga kita sumusunod ni Kristo. Padayon tag adjust, padayog adjust. Ako dinhi, kanang mahadlok nako, sige lang. Okay ra gyud kaayo. Muduol ra gyud mo nako. Ha, akong mga staff, nanay panginahanglan, wa nay kwarta, ay muduol, oy, musuwa ta pader. Kan gani pader ka. Salamat intaw. Ako na yung pirmahan. Ingon ko, "Oh, okay, salamat kay pader ha, salamat kay nako, salamat intaw kay nakakita na gyud sa Ginoo diri nako kay nagpasalamat naman." Ana, pero ug wa sila panginahanglan, oy musibat, oy kanang palayo gyud, palayo. Ang ilang tan-aw, yawa ra gyud ko. Ana. Pero sige lang, okay naman kayo. Kay mailhan raman gid na kon naginoo na imong tan-aw kay muduol man ka. Kana sang muanhi dinhi, malipay sad ko nako tinuod ang mga tao dinhi, uban dinhi nagsunod nako, kaning kuyog nako, mura kog ilang gihinginlan sa ilang kasing-kasing, mahadlok sila nako, libakon ko nila. Pero naa man say daghan nga tagalagyo nga manganhi magpa-picture gahapon sige pa jud gakos pader pagaksak ko nako, yahaya ani makaingon mo sa tag "Sana all." Pero panagsara sa noon na anawang sige gyud kuan ba, kanang murag hinangop gyud kayo na kaning ni og anhi sa nimo puyo sa parokya, kuyog nako, anganlan na sa kugyawa ani. Kay bisan gani si Jesus ginganlan magyawa, gihinginlan, gitaral o gilansang sa cross. Kita pa kaha nga iya rang sumusunod, pero atong hinumduman, mas maayo pagnganlan tagyawa nya naningkamot ta pagbuhat sa Dios nong mga buhat kaysa hinganlan tagyawa tungod kay nagbuhat gitag mga yawanong buhat. Ana no? Atong hunungon ang yawanong buhat. Bahala nagnganlan tagyawa. Hunungon ang atong kadao ni anang kwarta, kahakob ni anang mga yuta o kanang mga dungog nga to the point nga maggubat na lang kita, magpinatyanay na lang kita, magbinungulay na lang kita, mga yawanon kanang buhat. Apan sa atong pagbuhat, pagtudlo sa kamatuoran, mahinganlan tagyawa, okay ra na. Ato nang dawaton, ha? Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ingna, sugod karon, sabat nako, ingna, sugod karon, pwede na ko nimo nganlag yawa. O, ana na siya. Sige, manindog na ta, mga Diyos nun.